Maligo ako, uy. Maligo ako. Sige, magdako-lako lang sa ako, mga mantak. Maligo tanduha. Maligo lang sa magdako-lako. Ako ra diyan. Maligo tanduha wi. Ikaw lang, maligo lang sa magdako-lako lang. Adi di ka maligo. Dili ka, dili magdako-lako. Ari ako diri ha. Oh, sige, sige. Antay ka. Hindi ko maligo. Ang ina si lapis. Hindi na si lapis unahan. Hindi ko maligo. Doon na si lapis. Marisig palugo na swimming pool kaya ako nagsulor ako. Doon na si lapis. Ay. Hindi na magdako-lako kasi mapatagal ako. Balik ko pa nagpipili. Pero pa doon na dyan sila. Oh my God. Pagdapa. Ako na. Ako yung na ako na. Anak. Hindi mo. Hindi ko yung gusto na. Nagbuhan na niya. Yo, balik ko na. Good. Wala. Kuya mo na lang kita. Wala. Wala. Ako anak oh. Taas yung buhok ko. Ako anak. Ako una na kita anak. Ako anak eh. Ako una na kita. Hanggang. Asa mo? Ako pa daw mo sa akin. Kailan mo na niya? Oo, kaila ko ana. Ato wala ninyo kay nagsinar sa kuha.